Unsa day na ang auxiliary verb? Mao na ang mas nahibaw-an nato sa ngalan nga helping verb. Ubanan ani niya ang main verb para mas maklaro kung singular or plural ba, kung past, present or future ba, kung active or passive ba, ug ban pang kinahanglan ipakita sa verb nga di kayang ipakita kung magsulo ra ang main verb. Kaning gipanglinginan mo ni ang auxiliary verbs are carrying, will sa will follow, has explained, ug ang does sa does know. Is, are, was, were mga auxiliary verbs na sila kung naan sila sumpay nga main verb. Ang do, does, did, mga auxiliary verbs pwede sila. Ang has, have, ug had, mga auxiliary verbs pwede sila kung naisumpay nga verb. Ang can, could, will, would, shall, should, may, might, ug uban pang mga modals, mga auxiliary verbs pwede na sila. Unta na amoy nakatunan ani. Thanks for watching!